Genesis 44. Unya, giingnan ni Jose ang sulugoon nga gipiyala niya sa iyang balay. Kun agpagkaon ang mga sako niining mga tawhana kutob sa ilang madaog, ug ibutang ang ilang bayad nga kwarta sa bakba sa ilang tagsa-tagsa ka sako. Isulod ang akong kupa nga plata sa sako sa kamanghuran uban sa gibayad niyang kwarta. Gituman kini sa sulugoon. Sayo sa buntag, gipagikan ang mga magsuon uban sa ilang mga asno. Apan sa wala pa gani sila makalakaw layo sa syudad. Giingnan ni Jose ang sulugoon nga pinilayan niya sa iyang balay. Apa sa pagdali ang mga tawo, kung hiapsan mo sila ingna, nganong gibaslan man ninyo dautan ang maayo? Nganong gikawat man ninyo ang kupa nga plata sa akong agalon? Imnanan sa akong agalon ang maong kupa, ug kini ang gamiton niya kung managna siya. Pagkadautan sa inyong gibuhat. Sa dihang naapsan na sila sa sulugoon, iyang gisutihan sila sa giingon ni Jose. Sila mitubag, nganong nakaingon ka man ni ana? Dili kami makabuhat ni ana. Nasayod ka nga gidala gani namo pagbalik gikan sa Kanaan ang kwarta nga nakaplaga namo sulod sa among mga sako. Busa nganong mangawat man kami plata o bulawan sa balay sa imong agalon? Makaplagan gani nimo nga ania sa usa ka namo ang kupa, patya siya o kaming tanan may himong ulipon nimo. Miingon ang sulugoon, uyon ako ni ana, kung makit-an ko gani sa usa kaninyo ang kupa, himuon ko siyang ulipon, ug siyara ang akong hukman nga sad-an. Busa, gidiskarga nila pagdali ang ilang mga sako, ug giablihan nila ang ilang tagsa-tagsa kasako. Gisusi pag-ayo sa sulugoon ang mga sako nila gikan sa kamanghulangan hangtod sa kamanghuran. Og didto hikaplagi ang kupa na sa sako ni Benjamin. Gigisi sa mga magsuon ang ilang mga bisti tungod sa kaguol o gibalik nila pagkarga sa mga asno ang mga sako ug namalik sila sa syudad. Sa pag-abot ni Juda ug sa iyang mga igsuon sa balay ni Jose, diha pa siya. Mihapa sila sa atubangan niya ug miingon si Jose kanila, unsa man kining inyong gibuhat, wala ba kamo masayod nga ang tawo nga sama kanako makatagna sa umaabot? Si Juda miingon, unsa may among ikasulti kanimo? Unsaon man namo sa pagpangatarungan o sa pagmatuod nga wala kami sala? Gipakita sa Dios nga sad-an kami, busa kaming tanan imo ng mga ulipon ug dili kay siyara nga maoy hikablagan nga nagdala sa kupa. Si Jose miingon, dili ko kana mahimo. Maoray himuon kong ulipon ang nakaplagan nga nagdala sa kupa, ang uban makapauli ngadto sa inyong amahan. Miduol si Juda kang Jose ug miingon, tinahod na kong agalon, pasutiha intawon ako kanimo, ayaw intawon kasuko kanako, kay sama ka sa paraon mismo. Gipangutana mo kami, kung may amahan pa ba kami o may lain pa ba kami isuon. Gitubag ka namo nga may amahan pa kami nga tigulang na ug usa ka manghod nga natawo sa tigulang na ang among amahan. Ang igsuon ining bata patay na ug siya na lamang ang buhing anak sa iyang inahan. Pinangga kining bata sa iyang amahan ug giingnan mo kami nga dad-on siya nganhi kay motan-aw ka kaniya. Gitubag ka namo nga dili siya makabiya sa iyang amahan kay kun mahimulag siya mamatay gayud ang iyang amahan. Apan miingon ka nga dili na kami makaatubang kanimo kung dili namo madala ang among kamanghuran. Sa paghiuli namo sa among amahan nga imong sulugoon, gisuginla namo siya sa imong giingon. Unya miingon siya kanamo,
Balik kamo aron pagpalit og jutayng pagkaon. Gitubag namo siya nga dili kami moanhi, kay dili kami dawaton sa tao kung dili namo madala ang among kamanghuran. Moanhi lamang kami kung siya mahiuban kanamo. Miingon ang among amahan. Nasayod kamong ang akong asawa nanganak og duha ka lalaki. Mibiya na kanako ang usa kanila kung nagtuo ako nga giwatas-watas siya sa mga mananap nga ihalas kay wala ko naman siya ikita. Busa kung kining anak nga nahibilin kanako karon inyong dad-on og may daotan nga mahitabo kaniya, mamatay gayod ako sa kaguol kay tigulang naman ako. May padayon si Judah. Busa kung dili mahikuyog kanako ang bata inigbalik ko sa akong amahan. Mamatay gayud siya kay gimahal man niya pag-ayo kining bataa. Kami unya ang makahatag sa among amahan o kaguol nga makapatay kaniya kay tigulang naman siya. Gigarantiya ko sa akong amahan ang akong kinabuhi alang niining bataa. Giingnan ko siya nga kun ugaling dili ko madala pagbalik ang bata. Ako'y responsable kaniya sa tibuok kong kinabuhi. Busa, sir, ako'y himuang ulipon puli sa bata. Papauliain taon siya uban sa iyang mga isuon. Dili ako makahimo pagpauli sa akong amahan kung dili ko madala ang bata. Dili ko makahimo pagsudong sa daotan nga mahitabo unya sa akong amahan.